Maayong adlaw kay nito na sa kita kini inyo gato ang programa sa TV Apolia.Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. And yun, Sir Arjesiano, bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So kini karon is nga to ang recording sa gabi na to gihimo. Mo nang maayong gabi nga kung gisulti ninyo tungod sa hinungdan nga wala man kay ko signal magud kay diri, and at the same time is dili jud ta makahimo pag live tungod kay ma-interrupt ang ato ang live streaming tungod sa yun kahinay sa gitawag og signal. So yun, and karong adlaw uban ni ko ninyo sa panagisgot sa pipila ka gitawag og mga butang kining mga butang bang dapat atong sige isgutan sa gitawag og mga butang ilabi na sa ato ang celebration karon sa Semana Santa. So question nganong kitang mga Katoliko nagsaulog man sa gitawag og Semana Santa? Number 1, tungod kay ato ang gihamdom ang pag-antos atong Ginoong Jesucristo kay ang ato ang pagtuo manggod ang ato ang sentro sa ato ang pagtuo kining kamatayon ug pag-antos Ginoo. So kanang iyang pag-antos, kanang iyang kamatayon, noon na ang ato ang magsilbi pinakadakong importante nato mga Katoliko. Nga naman tungod sa iyang kamatayon, tungod sa iyang gitawag og pag-antos, sumala pa ni Propeta Isaias kapitulo 53, bersikulo 1 hangtod sa 4, pinaagi sa iyang mga labod, pinaagi sa iyang mga pag-antos, yun nangaayo kita. Nganong kinahanglan man siya tawag ining mag-antos kay sumala pa ni San Pablo Hebrews chapter 9 verse 22, walay sala nga mapasaylo gawas kun gipaagasan kini og dugo. So man kinahanglan siyang mag-antos, kinahanglan ipaagas niya ang iyang gitawag og dugo sama sa pag-offer kaniadto sa mga paring mga Hudyo dito sa templo, pag-offer og karnero, patyon ang karnero, isablig ang tawag ang dugo, isip pagtabon sa ilahang sala. So man ang Kristo kinahanglan mamatay tungod sa hinungdan nga kining ato ang tawag ining sala is dili mahiuli ngadto sa Dios kung dili mamatay ang nating karnero o katong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. So mo na nga mituota nga o naghandom ta mituota sa iyang kamatayon nga nangaluwas ta nganuman kay ang gibayran magud ni Kristo sa iyang kamatayon di lang kay karon nga panahon ang iyang gibayran karon nga mga tao kundi ang iyang gibayran ang iyang tawag anang gilukat gikan sa kaulipnan sa sala kanang ang sala sa gitawag og mga tao, ang mga tao nga diin unang natao aning kalibutana si Adan og sa Eva ug sa katapusang tao nga matao aning kalibutana. So buti pasabot ang iyang gibayran forever. Pero ang problema, gamer man pud ang tawag ining maluwas tungod kay gamer man pud ang gidawat. Dili man tanan ang dawat, dili tanan maluwas kay dili man pud tanan midawat ni anang maong gitawag og iyang kamatayon. So mao na nga ato ang gi-commemorate ang iyang pag-antos, ang iyang gitawag og kamatayon tungod sa hinungdan nga ang atong pagtuong Kristiyano nakasentro sa iyang pag-antos ug kamatayon. Kay again, kung wala pa ang iyang pag-antos ug ang iyang kamatayon is wala tayo nakaangkon nga gitawag og kaluwasan. Number 2, nganong kinahanglan man nato isaulog ang iyang magsilbi iyang kamatayon or commemorate ang iyang kamatayon kay nituo kita ni anang dogma sa inkarnasyon. Sa manang dogma sa inkarnasyon, mituo kita nga ang Dios nga walay unod, walay bukog, walay tawag ining lawas kaniadto nakabato nig unod ug bukog ug nahimo kini tinuod nga tawo. Mabito ko nato ang basahon ang St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios pagkahuman ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. So atong hinumduman nga ang nahimong tao dili ang kinaiya nga pagkatao, ang nahimugso sa mahal nga birhen dili ang kinaiya nga pagkatao, kung dili ang nahimugso sa mahal nga birhen, ang gibuntis sa mahal nga birhen kadtong ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mi-acquire, mi-possess ug lain nga kinaiya o lain nga naturalisa aron siya makabato ni ining maong gitawag og kamatayon. Ano man kay kung pagka Diyos lang ang iyang gihuptan or pagka Diyos lang ang gihuptan sa second divine person nga mao si Ginoong Jesucristo, dili gid mahitabo nga mamatay siya. Ano man kay wala may properties of suffering and dying
ang tawag ining ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. So man kung pagka-Diyos lang ang kinaiya, ang iyang tawag ining gihuptan, so di gid na mahitabo nga mamatay ang second divine person. Pero tungod kay gusto ba niya luwason ang tao, mabato sa St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave us only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish but have eternal life. So buti pasabot tungod sa gugma sa Dios kalibutan, iyang gipadala niyang anak. In what way? Kinahanglan mahimugso sa usa ka babaye, makaangkon og tawag ini nga unod ug dugo sama nato. Mabitaw sa Hebrews chapter 10 verse 5. So malapan ni San Pablo sa pagsaysay niya, before ni anhi ang ato ang Ginoong Jesucristo nga ningon ang Ginoo nga amahan, dili ka buot, dili wa ka mahimuot sa gitawag og mga halad nga mga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So kanang usa ka lawas nga giandam, dili na atong tawagan ng ready-made nga lawas, dili. Kanang lawas nga giandam, lawas na sa gitawag berin, hindi dito siya mukuha og unod og dugo aron tawagan ng iluwas niya sa gitawag og tao. Syempre dinis kalibutan ang tanan nga nabuhi, ang tanan nga nahimugso aning kalibutan na based sa human nature is yun, ang tanang nabuhi kinahanglan gyud siyang mamatay. Pero ang pinakasakit nga kamatayon manggod sa tuong Ginoong Jesucristo kay gipaantos gyud siya. Di man kag 5,000 iyang tawag ining samad kanang bingon bitota nga mingon nga to ang mga ginikanan, mga magpapasi, sige lang kay dila ra way labod nimo. So nahitabuan lang ang Kristo. Ang Ginoong Jesucristo dila lang yung way labod niya, and sumala pa sa iyang pagpakita sa usa ka sa mga santos ni abot og not less than 5,000 wounds ang iyahang naangkon sa pagpaantos didto kaniya. So mo na kun ato ang tan-awon, so nahimo siyang tao, kining Dios nga nahimong tao, ang iyang purpose is death. Ang iyang purpose salvation by death. So mo na nga kining nahimugso nga gitawag og Kristo, dili ni lunlong tao, tinuod ni nga Dios. Tinuod nga Dios nga nahimong gitawag og tinuod nga tao. Ngano man kay dili man god kung sa kuan pa ba dili pareha og value ang Dios ug ang tao. So kung ang Dios ug tao dili pareha og value, dili pwede nga tao ra poy ibayad sa ato ang sala. Ang tao nakasala sa Dios, dili pwede nga tao ra ibayad. Ngano man kay again ang Dios ug ang tao dili pareha og value. So mo na nga ang second divine person sa Santissima Trinidad, ang Ginoong Jesucristo, mao gininaog nga himong gitawag og tao aron sarang nga makabayad ang tao sa Dios pinaagi sa Dios nga nahimong tao. Mo na ang Dios gud mismo ang milukat kanato gikan sa gitawag og kasalanan. So katong nahimugso tinuod to nga Dios, mabuto sa ang mahal nga Birhen Maria, gitawag siya inahan sa Dios. Ngano man kay katong iyang gibuntis, katong iyang gianak, dili man to kina iyang pagkatao o di man to kina iyang pagka-Diyos ang iyang gianak. Katong iyang gibuntis, ang iyang gianak, mao man to ang second divine person. Mo na ang mahal nga Birhen Maria, tawag siya inahan sa Dios, di ba? Ang iyang titulo is inahan sa Dios o Theotokos o God bearer. Ngano man kay ang iyang gibit-bit sa iyang taguangkan, tinuod man nga Dios nga nahimong tinuod nga gitawag og tao. So mao na nga naluwas ang gitawag og tao pinagi sa kamatayon sa tinuod nga Dios nga nahimong tao. Pero ang problema na namang ginangutanan nako katong pagkamatay ni Kristo, kuan ba dito namatay bang iyang pagka-Dios? Actually kanang question is usa na siya ka tawag ining wrong question. Nganong wrong question man kay ang pagka-Dios ug ang pagkatao dili man siya mo'y nibuhat o dili man siya mo'y ni-act sa panahon sa kamatayon. Dili man to pagkatao tong ni-act sa panahon sa kamatayon. Dili pud to pagka-Diyos tong ni-act sa dihang nagbanhaw og mga masakiton. Ngano man kay ang pagka-Diyos ug ang pagkatao sources lang siya sa operation nga ginahimo sa being, and that being kay second divine person or divine being siya. Siya ang second divine person. So buti pasabot ang nag-act sa death, ang nag-act dito sa nag-ayog mga masakiton, nagbanhog mga patay, o katong nag-antos, gisakit pagsakto og namatay dito sa gitawag og krus, nag-act dito ang second divine person nga gamit katong nagbanhaw siya, katong nagbuhi og tawag ining patay gamit to ang iyang divinity, iyang pagka-Dios, katong nag-anto siya, katong gikulata siya, namatay siya, gigamit niya ang tawag ng iyahang pagkatao. Pero usa lang ang mi-act nga gamit ang iyang pagka-Dios ang iyang pagkatao, og katong nag-act
kadtong mibuhat ang second divine person. So mali nang namatay ba ang pagka-Diyos, namatay ba ang pagkatao? Mali na siya nga klase nga question. Nga naman kaya again tungod kay ang pagka-Diyos ug ang pagkatao dili man maoy ni buhat sa tawag ining buhat, sabi ko dili sources lang man siya sa buhat sa usa ka nga i-act sa usa ka gitawag og being. So mao na nga ang namatay dito sa krus ang persona nga Dios. Ang nagbitay dito sa krus ang persona nga Dios. Kadtong nagantos, nagpakamatay ang persona to sa second divine person nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Again, kung dili to Dios ang namatay sa krus, wala gyud tay tawag ining kaluwasan. And nahitabo ang tanan literally. Di gito pwede nga mahimo nga figurative to ang tawag niya pagkamatay. Literal gito nga namatay siya. So, buti pasabot ang kamatayan gisgutan nito. It was a separation of the body and soul. So, pag nagbulag to sa lawas o sa gitawag o kalag, sa mo kamatayon dito cessation of existence. Sama sa giunahon na sa uban. Dili usa ka to ka separation of the body and soul. And makita man nato sa 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20, di ba? Ang iyang tawag ining lawas gilubong pagkahuman katong iyang kalag nagwali dito sa limbo. Yon. So mo to ang death. So katong lawas sa gilubong, lawas to sa Dios. Tinuod nga Dios, tinuod nga tao. Katong kalag nga nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo, tinuod to nga Dios o tinuod nga tao. Pero ang question, kinsa ang namatay? Ang namatay ang second divine person. Mali nang moingon ta nga unsa ang namatay. Nga naman kay katong unsa ang nature is dili man siya mo ini-act sa death, suffering and death. Dili man siya mo ini-act sa pagbanhaw sa mga patay o pag-ayun sa kiton, kundi ang nag-act isa lang ka second divine person. Isa lang ka divine person, mga mauto ang second divine person. Muna kita mga Katoliko, importante ni para nato ngano man kay kini ato pag sa ulog sa Biyernes Santo, ngano man kay kanang ato makit-an nga ginaposisyon sa sinsya na makaya kay gisipon ko. Kanang ato makit-an nga ginaposisyon nga tawag ining imahin sa atong Santo Kristo, sa atong Ginoong Jesucristo. Nagpadayag ka na nga naghatag ka na ito dapat pagpamalandong nga dapat unta kita gipatay, dapat unta kita gilansang, dapat unta kita gitawag ining gipatiran ug uban pang pamaagi sa pag-antos tungod kita may nakasala sa Dios. Pero giako kana sa second divine person aron kita gitawag og maluwas. Muna sa panahon sa Biyernes Santo is dapat yun mamalandong ta. Ngano man tungod kay gibuhat sa Ginoong Dios nga giluwas kita niya pinaagi sa iyang gitawag kamatayon para kita mahinuklog sab nga pinaagi ni ini mo cooperate kita sa kaluwasan nga gihimo sa second divine person. So mo na karon panahon na sa panahon sa gitawag og Biyernes Santo atong pamalandong sakto. Actually nagsugod gid sa Huwebes Santo ang tawag ni activity sa whole Semana Santa. Nagsugod siya kung atong tan-awon ba nagsugod siya is katong the institution of the Holy Eucharist pagkahuman ana exposition but pasabot nga tibuok gabi nga yung giuban na nato ang Ginoong Jesucristo nga natong panahon nga nasa sa ang sa pagdakop kaniya ug lutuson sig sakto pagdakop sa iya every hour na ay tawag ining mga nanghitabo gikan sa alas 12 sa gabi hangtod na pagka alas 3 sa hapon pagka gitawag og Biyernes. And hopefully makahatag tag mga ginagmay nga mga pagpamalandong ni anong panahon nga naman tungod sa hinungdan nga importante kaayo na nato kining mga nanghitabo karon importante kaayo nato kini alang sa atong pagtuo nga naman kay tungod sa iyahang kamatayon again nangaluwas kita kay ang sentro sa atong faith, ang sentro sa atong pagtuo ang Kristo nga gilansang sa krus. Mabito kita mga Katoliko every tawag ining kwan every churches na aginay crucifix or cruci and then fixus pasabot katong cross nga naay lawas nga nagbitay pasabot ana nagrefer na sa tuang Ginoong Jesucristo nga naman kay again ang sentro sa ato ang faith, ang sentro sa tuang pagtuo ang Kristo nga namatay kipaantos gilansang dito sa krus. Kung wala ang iyang kamatayon, kung wala siya namatay sa krus, dili kita makabaton og kaluwasan. Wala kining maong adlaw ato ning gitawag og i-celebrate isaulog ang maong gitawag og Pasko sa pagkamatay sa Ginoo uban sa dakong pagpamalandong ug uban sa dako nga responsibilidad nato nga motubag kita sa iyang tawag nga ayon mosunod kita
sa pag-antos pug usab pinaagi sa pagdikay sa atong mga sala, and at the same time paghatag po pamalandos tang kaugalingon kita mobalik sa Ginoong Dios, pinaagi sa pagdawat niya sa pamaagi niining maong gitawag og mga sakramento. Okay, so yun, dili sa taingon nga magtaas og gatawag anong stream or sa atong content kanuman kay kini panahon sa gitawag og pagpamalandong niya. Mobalik kita sunod nga panahon for our regular program na nato. Okay, sa ngalan sa Tibok Verso sa TV Apulia.com ito gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubalan sa LCA, sa nang mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta ning imong programa kini yung ubos nga alagad ug gisun sa pagtong Katoliko Sir Argeseno, temporaryong manimil kinyog miingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi kintanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.